Pag-anhin ni Kristo sa kalibutan, mga igsuon, ang kalibutan giharian sa yawa. Mga gahig ulo ang mga tao. Mauto nga lisod-lisod gitong iyang pagpakig harong sa kalibutan, kay ang kalibutan gahig ulo. Muna sa tubag nato sa Salmo, sa may gibutang dire, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Si Jeremias gisugo sa Ginoo diri sa first reading nga sangyawi sila kay tig-a na kay sila kasing-kasing, pero di sila maminaw kanimo. Lisura sa dana, no? Kanang suguon ka ba nga sangyawi sila nya dili sila maminaw nimo. Moingon ta unsa may kapuslanan? Magsangyaw-sangyaw ta nya di maminaw. Kamo ganahan mo musulti anang taong di maminaw nimo? Ha? Kamo naminaw mo nako? Istoryahe. Niyag mo ingon ko pamalit mo slat, naminaw mo nako. Bitaw no. Pila na itong slat dire. Pila na may naminaw. So ang atong SBF nahalinan na ta as of yesterday, niabot na og 9,297 slots. Pakpak. Ang ato sang GPHJ or God's Protection, Healing and Joy special slot na to, nahalina na sa tag 1,589 slots. Pakpak ya po. Pero og maminaw ka, unsa may sunod? Og maminaw unsay sunod? Mosunod. Og maminaw ang sunod mosunod. Pero og naminaw ka, unya mosupak, ang tawag nimo ana gahig ulo. Kinsa ninyo dinhi ang di gyud magsupak-supak sa Ginoo ta sa kamot? Na iniisa usan. So moingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Di mo musupak ana? Nawa na. Wa na mo tingog. Mga pulong mo na sa Ginoo. Si Kristo pag-abot sa dingon siya, biyai ang imong amahan, inahan, asawa, bana, anak, balay, trabaho, lakip na ang imong kaugalingon ug sunod nako. Niingon gutong usa ka tawo time sa Lord, namatay akong papa ako sa tong ilubong, nya human mosunod ko nimo. Siya pasagdi na mga patay nga mo'y mulubong sa ilang minatay. Ikaw sunod nako, ay napagsigig huna-huna anang namatay. Grabihas Ginoo no, nya kamo mosunod mo na. Why klaro. Ang makapahimo nato og aksyon aning kinabuhi ba? Ang magtudlo nato unsaon pagbuhat, masummarize nato into 3. Kaning murag mga properties ni sa atong lawas or sa atong pagkatao, kanang reason, emotion o pagtuo or faith. Panghuna-huna, pagbati o pagtuo. Mao ni ang mo tudlo nato unsaon paglihok. Mo bitang nanimba taron kay naatay pagtuo. Nasa uban mo simba kay gisakitan, Ginoo in taon hupaya ko. Basta nayuban sad nga di mo simba kay naglagot. Emosyon ang motudlo nato, reason. Kana diha gilungagan ang atong atubangan kay gibutangan culvert, gibutangan og yelo, unsa may reason. Unsa may rason na gibutangan yelo. Warning aron di ka mahogs lungag. Na kita mo na musimang ka dire imbis sa una straight ra ka diha, uy naamay ilo, tuyok
Ngano ni tuyok man kadiyang di amon tay lakto, ang buang kadiyang amba ka ng lungat. So naatay reason, so kamaotang mo reason, kamaotang mo bati, kamaosatang mo tuo. Kining tulo gamito ni either sa yawa or sa Ginoo. Kitay magbuot kinsay atong paggamiton. Pulos ni magkuntis ang yawa o ang Ginoo. Iyang tudluan unsa iyatang tudluan sa Ginoo unsaon paggamit ang atong reason, emotion og faith. Tudluan sa tasyawa unsaon paghimo paggamit ang emotion, reason og faith. Mao na ang battleground kung magsunod tas Ginoo sa paggamit aning atong pagtuo, kining atong rason o kining atong emosyon, ang sangkuan, ang mahimong produkto, kabalaan sa kinabuhi, holiness, because God is holy. Way sala. Pero kung mogamit tas atong emotion, reason og faith nga gasunod ta sa diktar sa yawa, ang ending sala. Karon, kumusta man inyong kinabuhi? Balaan o makasalanan? Holy or sinful? Inang ko na ita. Ako sinful. Inyo, ang sama inyo? Sinful sad. Lingi ay mong tupad na. Ang imo ba? Ang sama imo? Sinful o holy? Nya mo ingon ka, sinful pa deroy. Gasunod ka siyawa. Ako gasunod sa kusiyawa. Nya karon kay sultihan naman tas Ginoo sa nagpadala kog mga propeta, karon nagpadala kog pari aron mosulti, gapadala kog lektor aron mobasa sa pulong sa Ginoo. Unsa may sunod natong buhaton? Mao day na ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Sa atong ebanghelyo, si Jesus ginganlan og amigo ni Beelzebul, ang pangulos mga yawa or ni Satanas. Ingon si Jesus, giunsa man ako pagpapahawa ni Satanas kung kauban mi. Di ba? So karon di ay ni-realize man ta nga sinful ta sa ato pagi harian ta siyawa. Ang atong temple of God gipuy-an na nahimo ng temple of Satan. Nya unsa may buhaton matud pa ni Hesus, pasudla ang mas kusgan aron hinginla niya ang dili kayo kusgan. O di atong pasudlon ang Ginoo. Di ba? Unsa may nakapahimo nimong sinful, basin ang imong sigig pangasaba ng imong anak. Unsa may gisulti ni Kristo, kasabaan o lipayon? Di iniguli nimo, di na nako kasabaan, Lord. Wag tam na tong iyawa. Ikaw asawa, tingali sinful ka kay gasikag yaw-yaw sa imong bana. Nya unsa may pamaagis Ginoo, yaw-yawan ang bana o higugmaon? Hinay kay mga tingugan. Higugmaon. So iniguli nimo sa inyo, ayaw na pagyaw-yaw ato sa imong bana, higugmaan na. Alagaran na nimo, awa na, nawa nang yawa. Pasabot ang buhat nga padong sa sala or ang buhat nga sala ilisi og balaan nga buhat. Kinsa may atong musukod nato nga kining buhata balaan na ni ang atong pagtuo, faith. Nya unsa man pagkahimo sa pagtuo? Matod pa diri ni Kristo ang og nakapapahawa ko sa yawa pinaagi sa gahom sa Ginoo, ang pasabot naghari na kaninyo ang Ginoo. Pasabot ang kinabuhi, ang buhat ug ang pagtulun-an ni Kristo mao nay maghari, mao nay atong gisunod. Nabte nang utanan nako, Father, okay ra ng LGBTQ?
Kamo, mao man sa naroy isyo, Santo Papa, na pangutana sa dokira ng LGBTQ, how do you deal with gay and lesbian and transgender, bisexual? Ang sa mo na nato pagtubag, okay o dili? ang tubag na ko ana, moingon ra gyud ko, kanang LGBTQ, kanang female ug male, pwede ra gid nang malangit, pwede sang maimpyerno. No, equal, di ba? Ang LGBTQ, ang male, ang female, pwedeng malangit. Ang LGBTQ, ang female ug male, pwede sang maimpyerno. Depende sa binuhatan. Nga naman di ay, ako nga male magyug ko, siguro magyug kong male ko. Unyag supako na ko ang Ginoo. Pananglitan, ganahan kay kog usa ka babae. Nya sa akong pagkapari, gidili na ng pagpakig-sex og babae or laki. Basta gidili na agi ng purity. Nya moingon ko, nga sa labang kay ko, lonely man ko, maganahan ako ba? Ma'am, sad ikaw ba lonely kay mong kinabuhi? Nya nay muhatag nimo comfort, pleasure. Need ba ya sad na nako kay pare? May magkamuray na need anak kamo mga husbands. Ako ba ya sad pare? Need ba ya sad na nako? Nya di may byuda nga ni so, okay ra jud kaayo. Reason, di ba? Reason, emosyon. Nya dayon ako dayon sumpayan. Musabot ra gid si Lord. Hawa na, faith na. Musabot ra gid si Lord. Kamo ra gid dili kasabot nako, pero si Lord kasabot gyud nako. Di guna siya mo judge. Ana, faith na siya. Nya, human nakigrelasyon ako atong bayhana. Ako nang papuyon diri sa kumbento, mao nay magkupots kolekta. Unsa man na, sinful or holy? Kusga. Nganong sinful man? Tungod kay wa na maigo sa standard sa Ginoo nga akong gi-embrace sa akong pagkapari, pero nga akong pagkalalaki nagpabilin, kaso lang padung nako sa impierno. Pero moingon ko, Lord, ibog kay ko aning bayhana, kinisang bayhana ibog kay nako, magsigig ingon nga hindi ako mabubuhay pag wala ka sa aking piling. Niya ako igo lang sa kumukanta, bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Lord, sabta in taon ko. Niya maingon din Ginoo, kinsa maroy unang musabot? Ako musabot nimo nga padong nakas impierno, o ikaw nga musabot nako nga makahimo ra jud ko paghingilin anang yawanon nga hunahuna nga naa nimo. Inigingon ako, bitaw Lord, nothing is impossible with you. Please, tabangi ko, remove these evil emotions, this distorting reason, and this distorting faith. I know you can do this. I-remove din ito sa Ginoo. Although dili gid diha-diha dayon, pero mauna na akong paradigm. Kada nako kakita atong bayhana, Lord, yan na-attract na sad ko. Mubo ra ba kay Lord? Taas ra ba kay kana, Lord? Lord, yung Ginoo, padong kas impierno. Di ko ana. May pag-ari na lang ta, mutan-aw aring mga crucifix, aring Bible. Nya Lord, longing man ninako. Ingon sang Ginoo, I will satisfy your longing. Di ba? If God is with you, nothing is lacking. Sundon ng Ginoo, agas ding luha, hilak. Lord, ako lang kining ilit go. Igsunod na kong mata. Hupay na. And that is my usual experience. In my 18 years of priesthood, murag kaupat na ko nihilak tungod aning akong sexuality.
Kaupat na ko nakahilak. Haron di lang yun mo buhat what is sinful. Pero mahupay ra. Dangtag mga tulok simana, usay tulok ka buwan, mawa na gitong maong huna-huna. Pero mudagan yung mga inana, torturing emotions. Mura sa dang mga LGBTQ, o laki ka, ganahan kay kaglaki. Ay, nang Ginoo, Lord, usama ni, sinful man gid ni, pero ni amay akong pagbati. Yan na, suod ra ba kay nako? Dungan ra ba may pangihi? Parihara sagod ako, hilig kay kong babae. In love kong babae. Magkuyog mi dito CR, makakita kong mag-ilis. Nya laki ko. Unsa kay torturing na, ay di na sayo na eh. O ikaw, lesbian ka. Lord, ibo kay ko aning bayhana. Nagat, tungan mig pangihi. Ari pa magtarong-tarong sa iyang inner garments diri sa CR na akos tupad. Torturing, di ba? Sabto na nato, na struggle na sa mga LGBTQ. Struggle sa na kong pari. Labi nagdaghan kayong magsigig. Gaus-gaus, padir. Kuyog kudri. Mga, kung ba? Struggle na. Pero kay tungod lang na ay struggle, mo surrender na ta. Hilig man taog struggle. Struggle sa kapobre, aron maarang-arang. Struggle sa pag-eskwela, nga hapit way baon. Struggle na kusuna elementary, kay bugo kay kustanan. Anong? Mo struggle man kita. Nindot ang mo struggle ta to avoid sins than to struggle to commit sins. Una akong giingnan katong nangutanan nako. Siya unsa man pagkalangit, Father? Nako og magsulob og binabay ang usa ka gay, dili na sala. Pero magpaburot na siya sa iyang dughan para maangayan na siya sa iyang pagkababay, aron sexy siya tatanahon, sala na. Pero ganahan lagi siya magsulob. That is his way of thinking and feeling. Tagay. Siya niya ang influence anas katilingban, na doon na sa to sila laing obligasyon. Ang pagrespeto. Respetuhin nga ang iyang way of feeling and thinking. Ganahan siya magsulob og binabay. Ganahan siya magkiay-kiay. Respeto mo respekta ba? Nya ang babae sad ganahan magpulo, padako-dako tingog. Nya ganahan siya murag laki siya tan-awon. Respetuhan na nato kay that is his way of feeling and thinking. Kinsa man kang mousaba na karon ug manguyab na nimo ang imong isig ka babae kay maoy iyang way of feeling and thinking. Mao na dapita butangan natog limit. In everything we do, there is always limit. Kay kung ato yung isatisfy ang tanan, adto kita padong sa yawa. So diha na dapita ang limitasyon. Igabot yan na, di na pwede. That is sinful. Mura bag, kanil lagi, na yelo, di ba? Na yelo. Diha ra ka kutob. Gusto ka mo lakaw nga to, diha ra ka kutob. Sa asa naman ko padong? Ditor. Kay nanay warning. Mo na, importante kaayo ang gitawag og setting boundaries. Ang stubborn person mo transgress siya sa boundaries. Mo na dinhis ato akong boundary gihatag sa ato dinhing mga staff, hasta kaning mga choir, mga youth, mga sakristan. Avoid anang siging hikap-hikap kanang hamag-hamag, luok-luok, ana kusi-kusi, tuslok-tuslok, skilid, hapak-hapak, snaong, kunuhay. Ayaw na buhata. Butangig yung boundary. Labi na gid between laki o babae. Pwede sad sa laki o laki, babae o babae. Butangig yung limit. Good. Nya diha dapita mabalaan ang LGBTQ o ang female o male.
Pragud karon nganong mag-fasting man tag abstinence, limiti ang imong kaon, butangig boundary kanusa ka mukaon, asa ka mukaon, unsay imong kanon, to train our flesh to observe the commandment of God. Parihara sa mag-drive ka, naa dihay traffic light, inigpuwa, gilimitan ang imong pagdagan. Hunong usa, ayaw patuyang. Nang gusto man kumulabang, ayaw sa signal ay. So naay mga signal ang Ginoo. Asa ra kutob ang atong pag-exercise sa atong feeling, sa atong emotion, sa atong thinking, o sa atong pagtuo. Kay masubraan sa nang atong pagtuo, mahimo na sang fanaticism. Fanatic na ta. Kana bang mga tao nga di gyud mo dawat kunos Ginoo sa ilang kamot. Di gyud mo dawat sa kamot. Mo na dinhi mga lawat magana nya mo aksyon na tag-ana ana. Diktahan ang pari ba? Kay sa ilang pagtuo di gyud maayong dawatos kamot, fanaticism na. Kana bang mutan-aw kag imahe ni Santo Niño, kana ra gyud kana gyud nga imahin, mao ra gyud nay agianan sa grasyas Ginoo. Ang tanang imahe ni Santo Niño wa nay kuan, wa nay gahom, kana ra gyud fanaticism. Butangin naglimit, ayaw patuyang diha. Mao na ang Ginoo ato yung konsultahon. So dili ta magpagahi sa ulo. Ang point of reference, unsa man ning akong gibuhat, sala na ba ni or balaan ba ni in God's standard. Unsaon pagkahibaw? Through the Holy Spirit, through the church, o sa mga pinadala sa Ginoo nga magsasangyaw, nga dili ba biased nga pagsangyaw. Kana bang kamaong mo set og boundaries, asa ang sinful, asa ang holy nga part sa atong kinabuhi. Follow the holy way, avoid the sinful way. Kaning ato mga karsada dinhi, daghan man kayong kanabitang naaga subay sa bukid, nya blawon kay tanan. Unsa may ibutang sa mga taga DPWH, tanga din kada mga aro kana bang ana ba? Aro. Limit ba likuan sa ayaw patuyag straight, likuan na ni. So aron di ta mga hog na ay mga signs o signals mo na ang atong gitawag og morality, spirituality. Dili lang reason or unsa diha, di lang balaod, kung dili morality, dili lang legality and validity. Kinahanglan gitag morality, spirituality. Mo signal nato sa mga boundaries dinhis kinabuhi. Sige, lingian na imong tupad. Ingnaon sa roy imong gi-observe nga boundary. May nakibaw ka. Naa ka pa'y boundary. Sige, manindog ta.